Tutok pakatok sa udto. Programang mulingaw, mujaming ug matod sa mga labas nga impormasyon, may kalabutan sa kahimsog sa panglawas. Tutok pakatok sa udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gitod ka nato sa Jesser Marketing. Ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, ug Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutok pakatok sa udto mayong udto napodosab ka natong tanan doyog ta sa pagpaminaw ka nato karong mga taknaa alas 11:13 na adlaw today ng Monday pitsa udso naman di ay ni bulan sa Mayo tuig 2023. Kumustamos ginamos tag 5 ang takos mga kabisyo my loves ha. Doyog ta sa pagpaminaw plus start ta kini ang iyong DJ Mike Kiling. O kini po yang inyong gwapong taro ay lumping ha kini si Lolo Baba o ha. Mayong utyo kanyatong tiyan, mayong pagpaminyaw, ha? Inyaw sa gapon niya, manukal kita og labaw niya sa pagpaibsog sa tuwang kalawasan batok sa mga sakit na pwede mo pakgang sa tuwang kinabuhi. Importante sa malaga. Nga niya katumal ka sa tuwang produkto dali ang Calabo Plus Herbal Food Supplement, ha? Gani tama juga diha Lolo Baba tuod kini nga tulubanon gatog kanato sa Jesser Marketing Calabo Plus Herbal Food Supplement nga dunay ingredients nga kalabo, mangustin, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa no. Parisi sa pag-inom sa Calabo Plus Garlic nga dunay isang cup nga Calabo Garlic, Lemongrass, Turmeric, Luyan, Dilaw, tawa-tawa ug banaba. Makatabang sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mupakgang sa tanang bakterya ug virus nga dili makatapot kanimog sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian tudas. Ginama sa Jesser Marketing. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Serenobes sa 093-0973-6009. Padayon taog mayong udto. Grabe ka init taon gud sa adlaw karong mga taknaa. Na niya nagita padulong nagita sa El Nino no. So mao nang keep drinking water. Lolo Baba para dili ma-dehydrate, dili maughan. O ganya-ganya ang love life, o pa ang sex life, o pagit kayo ang imuhang manit, ha? O, laspag pagkagtanahon, o niya kag minatay, ilubong na lang siguro ka, ha? Kahitan niya og daog sa panahon. Pero importante sa malaga dito mawad ang paglaom, ha? Sabaw na kung ganing, ang uban ka nato pag it hurts bitaw sa gugma, bitaw may kiling. Gustong himuon magpagwapo, magpagwapa para magpabilib sa ilang uyab. Diba? Ayaw niya inyong buhata. Ha? Don't you ever dare. Cause if you dare, there's no one there. Wala sa diha para makita o ma-appreciate kaniya. Tungod kay, wala na siya pakilam sa imo ha. Mao niya kung magpagwapa ka. Diya. Kanya, buhaton niyo mo siya para sa imo ha. Oh. Para sa imuhang kaugalingon, para dili sa ingon nga makapangnyambog ka sa imuhang ex nimo, kung dili para po sa bag-o nimo makarelasyon, mobilib sila, oy! Di ba? Mahalin ka, gihapon. Ha? Dili ka mahimong waste product. Sayang lamang, sinta. Gani, tapos gyud Lolo Baba, labaw na kung ganing na kay bago makarelasyon niya tapos pabaya kay kasimong kogalingon dagang gyud siya mamatikda nang ma-discourage gyud siya pinadali sa imuha no di jud ka magdugay ana diya sa yaha bitaw gani sumo niyang importante gyud sa malaga kung mag-exercise magani ka magpadako kasi mong lawas dapat pantay pod sad dapat kung masulan ka sa bukton masulan ka sa imuhang kuan apilon gyud imong tiil kay dili kay mura kag kuan dako imong bukton imong lawas pero imong tiil gamay kayo amura kagay mango
Dakog bukton gamay tiil alimangon na may labas nimo, ha? Unya pag dakog bukton, dili kayo dako og tiil, pero dako kayo og tiyan lulubaba. Dakog tiil igo-igo yan tiil, dakog bukton niya, dako pa jud kayo tiyan, penguin. Mao nya ang digit kumbiyansaan kay mahimo jud kag murag samag mga hayop, ha? Hayop ka talaga, ang ganda mong lalaki, ha? Pero nganyo kanya po sad nyo, kini mga babae bitaw, usahay, di po nato masabtan ang kinaiya. Bitaw gani lulubaba. Sama na lang kapag babae magmura, 'di ba? Masuko gyud. Pero pag lalaki gani, walay mudo. Asang ustisya. Dahil jud kayo dating pagkitang lalaki ang mabuhat og something. Pag babae niyang hipo sa imuha, ha? Malingaw ka. Ganyahan pagkag, niya mas, niya, tinudon na lang nato niya, hipo pa mangitaong ka diya, tapsing-tapsing naman yung imo. Gani, lingaw-lingaw raman ka. Kaya kung lalaki bitaw sad manghipo nimo, bastos na dayon, manyakis. Pag babae po sad niya kagawas ang kuan bitaw niya ang maingon niya tog hiwa sa iyang lubot. Sabaw niya maglako-laka or makatuwad ka diyot. Sexy kanyat naman para sa tuwa. Pero pag kitang lalaki ganyan inyo. Kita niyo mo diya dapita ang ilin ninyo nag-crack. Lord, kadili. Asang ustisya. Kapag babae friendly sa mga lalaki, walay malisya ra gyud taon sad, no? Mabalik ta diya. Sige, wadayon. Pero kapag lalaki gani babaero dayon. Tama jud ka, no? Lagi tayo ustisya ni. Pero sultian dyan mo, kamo mga babae, dili mo pwede yun makikigala sa mga lalaki. Kanyang inyo kay murag friendly lang kayo gitaon sa tanan. Pero sa tinuod kami, dili gid mi makauyo niya o dili gid na sa mahimo nga kamo makigamigo niya sila, ha? Friendly ra pud kayo na sila. Pero pag anig makahigayon og makabinta gani mga tawhanan nga. Makita lang gani nila nga murag huyang ka og nami maka singit bisag gamay lang yung kayong buho, ha? Suluton yung kanya mo, ha? Bahala pagbutang na to, friendly ka, niya nakayuyab niya, problema mo sa inyong relasyon. Niya tapos, manawag ka sa ako, ako nga higala po sa nimo, i-comfort daw ti ka, ha? Lahir ba nilalaki mo comfort ang babae, kaya yun-yuya niya, lagi nyo, luya ni mo nyo, kapanyo, bulagan na ni mo, niya tapos, musultig yung mga inganya, niya dayon, ang tumong dito, may pag ako nila mong piliyon, ha? Ihaday, baligay yung kagalingon dayon siya. Kami mga lalaki, nag-una mo kanyang uwag na mo. O niya, kaya gin mo kumpiyansa makigamigo sa mga lalaki. Never gin niya pwede niya mahitabo nga nga niya makigamigo kag lalaki. Kung ako bitaw niya uyab, o niya may bala niya kung uyab niya ko, kasigaran siya mga barkada, mga lalaki, dili niya yung taong ko makigduyog, makiguyab pa yan siya. Ang balo na dyan ko, kay base niya naagi niya usa diha sa ila nga, nakahilabot kin siya, no? Naagi niya isa diya, or di ba ka, bisa dili man kayo tanto, sweet kayo, magkis-kis pagin sila. Wala, may mali siya, friends naman me. Friends, yung kagaral, kung taon ka mo diya. Sabi tayo ba mga babae bitaw niya na lulubaba, no? Kasi ilahag yun, wala naman sa ilahag yun, taon sad. O di ba sila mupatol? Kaso lang, umagot tayo salig po sa mga kapwa po na itong mga lalaki. Diba? Sa nga ng pagi, at least, unless na lang kung ang kapwa po na itong lalaki po'y gusto. Pero bisa pa man nga na lulubaba, okay, kini mga babae paganig na together sa ilang mga barkada manggod, kiat, kasi tanang kiat. Yun. O niya, murag, wala lang gid kay sa ilaha nga makihalubilo na diha sa ilaha, mga barkadang lalaki.
Oh, sultihan ta mo kay may mga lalaki na agyapon na diha mo flag racing gyapon tuod na. Ha? Pag wala niya gani may laing choice, muunay na lang gitawon na sila. Ha? Okay rin siya. Laman ng chan ring to. So, ayaw gitawon mo sugot niya, no? Kay kung makigilasyon magani mo siya nga niya, red flag na siya sa tuwa mga lalaki. Bala niyo yung uyab nga niya yung mga barkadang mga lalaki po siya. Diba? Mag-night out, manglaag, party-party. Oh, basta-basta. Oh? Kanya mas taas pa siya panahon. Kaya gayon, nga makiguban sa barkada kaysa sa imuha. O musulti pag na siya muingo sa imuha. Mas unya man ako silang nakaila kaysa nimo. Wow, di kayo ta. Ha? Ano pang hinintay mo? Ano pang sabi tawag ka na sa Tagalog, Michael? Ano pang hinihintay mo? Ano pang gusto mong ipabilin? Basta mo siya. Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa, ha? Tigilan na natin to, nakakasawa naman talaga ito ng kahimtang Rati ka na lang nganya, ha? Ano bang yung kailangan sa buhay, ha? Ang kailangan mo ba ay maraming maraming mugabas sa iyo? Aba naman yung pabahira naman talaga ito ha? Kaya dapat lubaba kung makigsabay man day tuod ka sa mga ingana klaseng mga higala, no? Better kutob ra gid tuod ka sa kanang lang sa tawag na dili gid sa mismong kanang bitaw mag-uban barkada tanan maglaag, di ba? Makigsabay man gani tuod ka siguro kung naamoy mga tanan na po yung mga babae nga sama pud sa ninyo, no? Di ba? Kung masabtan magitpod sa pud tuod na siya. Sa wala kayahang kalibutan diya sa iyang mga barkada okay ra kay tanan. Pero paganig na ang mga ingana mga kabisyo my love niya tapos closeness kay sila ha? Huwag ka na lang magpunta dyan. Huwag ka na lang magpili sa kanya, no? Talikdan mo na lang siya. Kasi yung mga ganyang babae naman talaga ay ibang klase talaga sila, no? So, kumusta ning uban ka na to diha sa gihapon mga kabisyo my loves nga kamulo na sila ang pagpaniod to hinaot nga kamo diha nakatumarsad sa to ang Angelic C vitamins para protektado og himsog nga panglawas ganang nga mukaon og nindot nga pagkatulog inom sa Sir Angelic C with sodium ascorbate nga vitamin C ang pinaka-epektibong vitamins nga dunay herbal content puno sa mga minerales ug medepensa sa imong kalawasan batok sa mga virus ug bakterya. Sir Angelic C with sodium ascorbate na siya mo niya akong giinom adlaw-adlaw lulubaba para di ko maluya. Pareho pala ta ha? Nimaho man tayo niyan, oy. Hindi, mag-inom man sa dako niyan, oy. Pampahimsog man kasi iyaan, ha? Hindi yun mawala sa akin yan kasi importante yan sa mahalaga. O, diba? So, ikaw rin dyan, dapat adun na po kayo nga ning tumar adlaw-adlaw kay mura ni sa vitamin C, adun na herbal content, ha? So, padayon ta sa tuwang panyaguban, duyog yapon sa tuwang paglanyog-lanyog, ha? Kumbati yapon tayo sa pagpahimprog, dili yapon sa tuwang programa, ha? Plus ta, taot-taot para sa dugang pangiskutanan, ug mga kabuang, ug pakatok, sa tuwang programang tutok pakatok sa udto, ha? Kaubang yapon mininyo, ha? Kinigapon si Mike Kiling. O kinipod, sinulubaba, ha? Yes, sir. Marketing. Yes, sir.